Okay, guys. Daghan na oy. Tubagon sa nato ni kaduha na sad. Nganong magluhod man ang lalaki kung mag-propose, sir? Murag balik naman eh. Oh, murag naansira naman eh. Kaya gani kaduha, kaya katulo na lang. Tinuod, sir, nga lami ang bawal. Ay, wala namang gid ni klaro inyong pangutana oy. O say lami ang bawal. Wa mo katilaw ang inyong gitilawan. Batay. Say lami ang bawal. Ay bota i-relate na sa pagkaon. Sa may bawal nga pagkaon. Example na lang pang arthritis. Lamang loob. Lami gito day. Ay. Lansunis. Ana, kaon tagdagan na. Okay, lami ang bawal. Pagklaro Pagklaro mo kay murag wala ra ba ta katilaw ng bawal. Oh. Tinuod sir nga lami ang bawal. Tawa. Di ko kaingon. Oh. Isa kay makatuba ganing unsa kalami ang bawal. Kabuguyan eh. Oh, darongan ninyo pangutana naunsa man eh. Tinuod sir nga lami ang bawal. Ako naglibog na kay hinoon. Masa man ay masay potahe. Ma'am, order tas karinderya. Ma'am, namoy potahe nga bawal. Ayaw ko! Ayaw! Mga bugoy-bugoy man yung mga kuan ay cinder. Napa isa palayason. Mana? Na pareho ra siguro ni. Man siya nitilaw magbawal, di gipalayas. Ayaw! Dili lami. Oy, lami di ay. Ipalayason man ka. Oy, lami mi kinabuhi kumutilaw kag bawal. Man tubag di ay. Libog sa kuna. Naraman day, connect sa number 1 nga pangutana oh. Oh, ayaw mo tilawan ng bawal. Oh, kay well lami na kay paingos layas. Oh. Okay. Aritas kwan. No, kanilang katulang. Kasama ko sa gayo. Ari na po tas kwan, katulo ato sa putlon.